Baste Duterte bulok, Baste Duterte Talawan, Baste Duterte isa ka award. Maura man ang linya akong nabasa sa social media kay wala lagi daw ni sipot sa kaugalingon niya nga hagit. Gusto lang sa gumoistorya sa Filipino citizen na mo gurutay katungod nga mo istorya og opinyon no. Bisag diri lang sa social media, wala ba sad tay barog nga paminawon ta sa mga taas nga opisyal. Majority gid karon dako kayo ang kaulawon sa Pilipinas sa nahitabo nga boxing competition para sila mga pride. Ug ang mas grabe, mga leader pa nga tagasunod sa balaod. Kung sa balay baka mo nga ginikanan nga among mga leader mao nang inyong batasan nga inyong itudlo sa inyong mga anak nga kami nga mga gisakupan ninyo. Ganahan day mo glantaw nga gapatay ang inyong mga anak para lang sa panig ninyo. In short, nagpatay ang katawhan para sa inyong pangalan. Ug para pata sa tanan, gigasto ra ninyo ang kwarta sa walay pulos nga event para lang sa sumbagay ug pride. Nakatigom og 16 million nga kantidad. Paminaw nimo, nihatag ka og 100k unsay napala nimo? Dili baka matawag ana nga auto-auto. Ang simple nga problema sa atong mga leader dili masolusyonan. Unsa na lang kaha ang simple nga problema sa Pilipinas? Pilipinas mata na mo sa inyong damgo. Gusto mo ka mog asenso kalinaw ug kahapsay. Sa atoa na mismo magsugod. Atoa na mismo nga desisyon. Naa sa tuwa ang kusog, wala sa mga leader ninyo. Nitigom si Tory og 16 million sa iyang event para kuno daw ipanghatag sa mga nabahaan sa Manila. Unsa iyang buhaton pasuyupan og tubig ang mga lugar nga naibaha? Suportahan ba ni adlaw-adlaw ang kinahanglanon sa kada pamilya taman sa makarecover? Dili. Igo ra mo tagaan og dilata og bugas pila ka kilo. Pagkahuman videohan ibalita sa TV mosalig na dayon ang tao. Pangalan niya ang nalimpyo. Ug kamo dayon nga naabunuhan, kamo na dayon ang naiutang kabubuton. Paghurot na ang gihatag sa inyo ha. Balik na sad mo problema sa mahal nga pamaliton. Balik na sad mo trabaho adlaw-adlaw sa gamay nga kantidad. Patay-patay na sad mo trabaho sa hinay nga asenso. Atubang sa delikado nga panahon nga dapat dili ka makasala sa laing tao kay ang kantidad sa imong kinabuhi isa lang kabala. Maantos ra ba ninyo nga magingani ang kahimtang diri sa Pilipinas? Sa paglingkod ni Duterte, daghan nga matay. Pagnaog ni Duterte, daghan gyapon og patay. Naabay pagbago o wala? Grabe kadako sa pagbago sa iyang paglingkod. Tanan adik ug mga dautan nga matay. Wala gihatagan og chance nga magbago. Mao ang problema sa Pilipino nga hinungdan nga ilang gipapriso. Ug karon wala na si Duterte, wala na adik na nga matay, pero mga babae man sadang nipuli, gipang rape mga pamilya, gipang masakir sa ilang mga padre di pamilya, mga bata nga wala pay mga buot, mga taong walang wala, gisakripisyo para sa desisyon sa isa. Mata na Pinas, nasa tuwa ang kusog, nasa tuwang mga kamot ang pagbag-o. Ayaw ninyo isalig tanan sa atong mga leader, kay dili sila ang tulay sa atong pag-asenso. Di ba gusto mo hapsay ug kalinaw? Na mismo sa imong mga kamot ang kalinaw, na mismo sa imuha ang desisyon sa atuang pag-asenso. Dapat tabangan nato ang gobyerno sa paminaw natong tama nga gobyerno nga mukaon og tinapa, bugas mais ug ramdam mga atong mga problema. Mahal nga mga pamaliton, gasolina, bugas ug medisina. Problema sa mga mag-uumad sa Mindanao ug sa tibuok Pilipinas, ang mahal nga abono, binhi, tambal, barato nga pagkumpra sa atong mga produkto, patas nga pagbayad sa mga kahago sa mag-uuma ug number 1 unta nga unahon ang mga dagkong ospital, nga unahon og pagatiman ang gatinga kaysa kwartahan. Mapakwartahan ang pobre man unta patas nagtinagdan sa ospital. Dili man na imo nga kinabuhi unta ma-realize pud sa uban nga ang kwarta makita ra, ang kinabuhi dili na. Sa mga estudyante, taas og prase sa pag-eskwela pero gamay og rate sa pagpanarbaho. Kalinaw, kahapsay ug komportable sa kada lugar, dili na unta nato buhaton sa mga kwartahan nga gamiton ang ilang kwarta para moputol og kinabuhi sa lain. Dili malulong sa sugal o utang ang katawhan kung sakto ang pagpadagan sa ekonomiya sa atong yutang na tawhan. Pilipinas, pamilya ta, dapat magkahiusa ta. Atong ihangyo sa atong mga leader nga undangon nila ang dili makigiusa, undangon nila ang pride nga naa silang dughan, naa sa atong tagsa-tagsa nakasalalay ang kahapsay. Pilipinas, iundang na nato ang pag-away para sa pangalan sa atong mga leader. Ato silang tabangan nga maghiusa sila para ilang masolusyonan kung unsay problema sa atong yutang na tawhan. Ayaw ninyo itolerate nga daghan magpatay para sa ilang pangalan. Hunahunaan ninyo dili silang maipit kundi kita nga gisakupan nila. Mas daghan pang mamatay nga mga inosente, babae, bata o isa pa ka pamilyahan. Dili masolusyonan ng kagutom sa atong tagsa-tagsa kung magpatay-patay ta para sa ilang pangalan. O wala siguro ko kasabot kay dili ako ang nawadan og membro sa pamilya. Ug mao guro na ang rason kung anong gabuhaton na ninyo. Pero dili solusyon ang kasuko para sa kalinaw nga pagpamuyo. Imposible man para sa usa ka ordinaryong tawo nga maistorya ginani nga message. Pero mao ra ni ang una nga solusyon. Hangyo nato nga undangon ang away sa atong mga leader. Hangyo nato nga magkayusa sila para sa kalinaw. Walay perpekto nga tawo, maong Pilipinas. Tabangan na to sila. Mo ni ang simple nga mulo sa atong tagsa-tagsa. Kung kinsa nga leader ang mudaginot ani nga message, mo'y angay og karapat dapat sa atong tagsa-tagsa nga respeto. Nakatigom gani sila og 16 million para sa rematch kung kinsay gahi nila. Siguro wala po imposible kung paminaw nila ang number 1 nga hangyo nato nga magkahiusa lang sila. Kamo ang mga leader, kung namoy away ayaw ninyo ipakita sa katawhan, ipakita ninyo nga magkahiusa mo para ang Pilipinas tibuok ng kasing-kasing nga motabang sa inyo. Panag-usa sa itong mga leader, mao na ang unang solusyon sa problema sa itong yutang na tawhan. Opinion lang akong gi-share sa inyo ha, base ra po na sa akong mga nakakita o intero